For today's video mga katiil, iningtak na sa kauton mga katiil, natay bisitahon mga katiil na ako ang uyuan, uyuan kay nasa ay lang cancer, ay atong bisitaon mga katiil kay na di naglubog na lang di dili na kayo kalakaw-lakaw, no. So unta mga katiil, hangyo nako ninyo na unta ato ning matabangan, no, bisan kay kagabi ni anto ko dito sa ilaha kanang anto ko dito sa ilaha kay natay gihatag dito nga barle, no. So I hope na gamiton to sa Ginoo nga makatabang to sila sa iyang balatian. Dayon ang ako ang hangyo lang niya mga katil, unta matagaan nato og mga isag mga panggrocery o mga katiil kay luoy po rin sila mga katil. Muna nga kana lang ubani ko ninyo kay atong atuon ito ron mga katiil. So nanata diri naabot na to silahang balay mga katiil. So dili na ubani ko ninyo lang balay. Kita yan ato ning matabangan mga katiil para makatabang-tabang po ta bisag inaani akong pamaagi mga katiil si makatabang ta. Ayo. Yo. Dayon mi ha. Mao ni lang balay ito mga katiil. So atong bisitahon atong atong uyuan na dari. Yo. Balik wa, di ba ingin ko mo balik ko. Nya, kumusta man? Ha? Nakainom na ka to? So, gabi day wala akong ka-video gabi nga nakaanhi ko diri. So, sir, mo na akong gihatag gabi Yan na ning sa layag inom. Unta na matagaan na to ni og vitamins para makabalik ang iyang sa iyang panglawas. So mao na ang gihatod ako diri gabi So mga pila na gani ka ya. Pila na ka to igay? Kuana ni siya ga gikan gyud pagsugod mga 5 na ni. 5. Pero sa ani Wala na na siya wala sa katong naghigda na siya wala pa. naghigda mga 2 pa ni kabulan. So salamat sa Ginoo no kay sa iyang dugay-dugay na daw ni kasugod pero mga 2 pa daw siya kabulan na naghigda na lang. Pero makalingkod pa na siya. Mulingkod ka ra, mulingkod ni siya. Di dayon makalahutay kay sakit ang ulo. Sakit daw ang ulo mga katiil di siya mulingkod siya mga dugay. So sa kabalo mo nga napukoy kahimtang napukoy balatian pero wala na ko gi huna-huna na ko na, no? Na akong ginahuna nga anta matabangan na to si akong uyuan kay mao na naghigda na gid siya. Marag ang iyang panglawas sa una mas lahi ni gid karon, no. Unta sir kanang ato ning ma'am sir ato ning matabangan bisan sa ginagmay lang mga pangpalit og mga grocery og mga pangbugas kay kani ang uyuan mao po ni siya mangita silang pamilya nga naglubog naman siya di na siya pangita og pamugas. So unta ato ning matabangan, no, ay kabalaka ang
Ang kutob sa mapadala ani atong ako ra mong i-shout out og atong ilista inyong pangalan kay bisag inani ako ang pamaagi wala man koy nahatag na wala man koy nahatag sa uyuan akon unta bisag kani nga pamaagi atong mga tabangan si ang uyuan kay oh, mga duha na gid siya kabulan sige lang ginani sulay lingkod dayo kadjut lang tabangi lalay dayo hinay lang hinay. So kani ilang iyang gidaan karon gi istambayan gi pa puyo ra pud siya diri ay ilang balay to aman nito layo kayo manang diri di siya kalahutay og lingkod din mga katiil kay dato ning matabangan mga katiil og kinsa tong mga daghang mga kwarta dia og mahimo ato ning ipa check up kay og para sa kuha pwede ma-check up man nato ma-check up man tani namo pero ngay gigog tabang ninyo nga kay kulang pa mig pinansyal no mo na nga hangyo lubo lang gini nga mo mga ma'am sir ato ning matabangan akong uyuan anta mapa-check up ni kay looy si kayo so akong panguntahan ako ayaan og unsay yung buhaton pag magpakaon siya magpakaon ko ani igo ra gyud kong mo kutaw og gatas kay di man gyud na siya makalahutay na kay kaon og ginam-an sa nini ang nilugaw akong lanutan usahay akong lanutan mao ra gyud na iha makaon-kaon wala na gyud ingon pa nga kuan kay og pakanon ni siya luto musakit man gud iyang baba yang dila nan hantod na mo koneksyon dayon sa iyang ulo diri bikil yang dila diha ang iyang kuan sakit may sakit napa-admit na niya dai napa-check up niya sa una na-admit man sa kaguso sa may finding ay cancer lagi ay cancer sa yang ani sa lungs cancer sa lungs na mga katiil so mas okay gapon ni nga pautro og pa-check up mga isigog tabang ninyo no kabalo mo nga tabangonon po ko pero mas i-priority sa nako diri kay kabalo ko nga napay another pa nga katuigan nga ipasinati sa akong uyuan no tungod kay kabalo ko gipangga siya sa Ginoo wa siya pasagdae no kay imagino nato sa pila ka bulan ay tuig na niyang anggon ta ni 5 na katuig nagsugod din 2 ka bulan nga naghigda na lang siya so gitagaan pa siya kuan ato so kani pa no mo na nga bisag kanila nga pamaagi atong matabangan no kay mas nindot mutabang taog mintras buhi pa ang tao kay kasagaran man gud usa pa mo maabot ang mga tabang og wala na pero bisa pag moingon tag simbako kay ang kamatayon sa tao maabot pa na pero mintras buhi pa atong patagamtam sa diri sa angay tabangonon no kay usbo na ko kabalo jud mo nga tabangonon ko mo na hinungdan kanira ang gibuhat para makatabang ug ko sa akong uyuan og dili lang kay ako kita tanan na mga ma'am sir unta ato ni matabangan og pwede ato po nang i-share mas nindot bisag wala mo mga ginagmay nga sa lapi ng bahin pwede pag-share lang kay wata kabalo sa inyong pag-share na mas gamiton pa sa Ginoo nga mas makatabang pa ani sa akong uyuan og kana lang I hope na atong tagaag pagtagad no o
Salamat kay sa inyong pagtan-aw. So before data mo human sa tong video, ampo sa ta. Yo, ampo na tayo. Ha? Ya. Sige, mahigog maon og mahimayaon ka nga Dios inintak na sa ka udtohon o Dios dili aksidente nga naami karon o Dios apan Lord nasayod ko Lord nga imo kaming gigamit para pagpahimuot diha kanimo o Dios. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga magapamuhat, ikaw ang Dios nga magagamit pag Ginoo mga tao Ginoo nga makatabang Ginoo sa uyuan o Dios. Salamat Lord nga Dios ka nga kanunay nagtagad, Dios ka nga nagapamuhat siyang kinabuhi, Dios ka nga nagagiya kanunay siyang kinabuhi Lord. I rebuke o Dios sa lung cancer in the name of Jesus. Ubalik siya sa normal o Dios. Hallelujah. Tungod kay daghan nga ato ang nakita sa mga balaang kasulatan, mga lala pa nga sakit apan imong giayo tungod sa ilahang pagduol ya kanimo Ginoo. Basta Ginoo akong gituboy diya kanimo na pod Lord si Yoblino o Dios, ikaw ang Dios nga magapasinati kanunay sa iyang kinabuhi o Dios nga ikaw ang Dios na higugma pa kaniya o Dios. Lord imong nagpakalansang ka dito sa krus sa Kalbaryo aron pag-antos aron pagluwas sa mga tao aning kalabutan Ginoo. Ginoong Dios, ang lala nga mga balatian imong giayo o Dios, imong gihinluan, gihugasan nimo sa imong hamili nga dugo o Dios. Salamat Lord. Ako akong pagtuo nga tagaan pa nimo siya o hanadir nga katuigan o Dios. Salamat Lord. Ang tanang kadungganan, pagpasalamat, pagpasidungog in the name of Jesus. Di alam ang kanimo ang tanan o Dios. Salamat. Amen ug amen. So, subo na ko, paliw kong share. Follow sa, pa nakapalo. Bye-bye. Salamat kayo.